panahon karon. Kaya kung kuhan part, sakit kaya diri ma'am. Pag yun kirayap ko ba yun? Bantay lang lagi ito lagi. Oh, nangaon sa man mo. Ano na may mga black eyes yung mga mata? Alangan boss, gikulata may dos kanto boss. Sakit kaya kung dagway boss. Kinsa may nagkulato ninyo? Akong siga sa kanto boss. Ha? Wala lang kabalo rin na ako'y pinakagayat rin. Tara! Uy boss! Kira ko. Tara. Asa may nagayat rin? Tara boss oh! Kana! Gahi! Huy! Saman! Ali, Ragon! Ikaw nagkulata sa mga kauban? O ako, ganun na eh. Kabalo ba kang ko'y pinakagahit din eh? Di na ko rin malimta ni mong gibuhat sa kuha. Isumbong ta ka sa kumbusing. Sumbong dito! Bisan isa pa mo ka batalyon! Kung magko, ramo sa kuha! Naalay may pa gay-gay na sulod sa akong teritoryo. Wala dyan makagawas nga dili mabunog. Bus! Nga naman, nang sa mangga? Gibalikan ko itong gikulatan ako, boss. Nagdalag risbak. Gibalusan ko. Sakit kaya akong naw. Wa siya malipong, ako'y pinagagahay diri. Asa na siya, boss? Agto na to! Ngay patilaw na to, ani! Ayaw patakan pamusil, kay maigo ta. Sorry, boss. Di na mausap. Tara, ato na to. Tara. Asa man? Tura, boss oh. Mau na sila. Agay, kataas ba ani? Ikaw di gahe diri. Dili, oy! Dili ako ang gahi diri ya! Uy, boss! Boss, saan ako ka? Boss! Tara, boss! Boss, okay ra ka, boss? Bay! Sige na, bay! Tawag kong bumbero dito, bay! Sa? Bugo.